Yes! Yes! Ano naman ko sa Iloilo City Hall. Namin balik-balikan din sa Iloilo City Hall. Balik-balik. Tugnaw. Loko talaga si Matona. Kasi nga mag-upload nag-dito ko din kayo nagpa pag di pa bugnaw-bugnaw ko din sa mall sang Iloilo. Will you please repeat it? City Hall. Loko talaga si Matono. Wala ka pa mo yun, ganun bayag ang permi. Yes, lari naman ko sa mga pinasakyan ko din sa muna nga train. Aircon ko din sa muna mga Kamatono. 1956 na siya na dula. Sayang, no? Lari pa ko na din sa muna nagapa, no? Oh, balot na balot! Ulit niya balot si Maton na muna. Ano isa? Sayang. Lalong gate sa transport. Bismillah. Uli-uli din. Isa. Yes. Thank you. Okay, nakalagaw kami dito sa plaza. Upod ko naman ang kiyot ko nga po. Dito na po. Yes, upod dyan si. Init po. Init ma po rin na ta? Init po ba? Naka-slide siya oh. Mas slide siya. Init pa to. Karoon ta sapon balik. Oo, lata. Testing na to. Testing to. Kata, ang kiyot ko nga po. Wala naman si Maton, dala sticker. Suwahay ni Mrs. Maton. Wala ka na ka. Ito sa kay Lola mo, makakuan ka. Ito na po, yes. Saka ata sa sagdan, no? Kita na ni Kamata, no? Plaza Libertad. Yes. Gusto siya nga po malagaw-lagaw kadali lang. Yes, sali na. Ada po. Sige, slide na. Slide na. Ayan na. Istag. Istag agad sa. Slide, slide. Slide. Duat. Amo ni Kamaton na ma-share naman kami ni Mrs. Maton. Nagpa-renew ko gali Kamaton sa Iloilo City Hall kubong aga. Tapos ko off duty. Nagpa-renew ko sa akon nga tricycle Kamaton na. Franchising tricycle. Amo ni sa, ari kami di subong kay ang akon nga makulit nga po nagupod.
Iloilo City Hall, Kamaton. Yes. Yeah. Ano? Doy ka naman puli nga ako na po nga doon na tuyo na si Maton. Okay. Ini sa bagya pas kay dasa. Ha? O, trika o. Trika ka o. Pungkoda. Nah, penguyat. Puyat Buyat ka daan. Tail mo tungtong na. Ato ba kay lolo mo Maton? Sige. Hindi, minus eh. Tumbang di mo. Iya. Dahil lakat na ta. Tama na. Tama pa po. Yan na, lumbat-lumbat na lang daw na. Isip untuk asal sawan tu 100. Tumbang di ah. Tubang ni. Ah. Yes. Ah. Oh, dah wala lang na tuyo si lolo, no? Dah wala lang kagi pulaw, no? Ah, No, lakat na ta. tama na. Lakat na ba po? Oh, liwat. Sige. Tumbang di ah. Tubang kay lolo Maton. Tubang. Yes. Oh, lakat na ta. Lakat na ba po? Oh, lakat na ba po? Dah. Kada. Lakat na ba po? Ay naman din sa piyak ko. Hindi naman sa'yo. Akin may garden na din. Dito. Ulit na kami Maton. Subla ng init sa ulo ko. Tapos na kami rin yung sing amon nga pansay sa motor ka Maton. So, muli kadali lang. Kumikwarta ka. Kadali lang kumikwarta ka. Ano? Tara. Yes, pantay tagre bus mga Kamaton. Uy, mga Kamaton. Magulang pala. O, pag gini-gini mga Kamaton, ha? Tayo mo sa nga tao? Ha? Wala tao? Eh, apo ko greo? Oo. Nakatim na? Okay. Thank you, senyor, thank you. Choking greo nyo? Dito lang mo. Yes, tao gini-gini sa choking. Thank you po.
Yes. Money guard. Ano kami? Sulod Chowking. Yes, so ada kami di sa Chowking. Yes. Naga kami di bagang tapos sa pantesan sa kaluluwa naman. Naga naman kami sa Chowking. Terus natin. Yes. Yes, kamu na rin ako. Ay na ako nga plan niya gawang ganyan. Kasi misis na ko nila banat na saw. Ako nga puging ko sa ice cream. Yes. Bakal na ka lang ice cream. Ito may ice cream ka di in-order. Bakal lang ice cream mga in-order. Yes. Nyaga-tagli ka matan. Alam mo bakal ka na mo? Silip daw. Ilang kay matang video. Bubos na lang may sus. Ay bakal pa ice cream para sa mga cute kong apo gali. Ice cream nga sa kung ano maglang mga kamakaroon. Halo-halo na yung order ni Mrs. Makanyo. Yes. Kapoko nang kita ko ice cream. Yes. So, ito, nakapas na siyang lula. Yes. Ingo sa gitsing ice cream, ha? Ice cream bijay mo, ito bang eh? Yes. Beto lang ba kayo lumo mo? Yes. Kaya siya guys. Kaya siya. Guys ha. Agdasa. Yume pa, yume. Yume, sige na. Agdasa. Sige na. Dilandas na kailangan, baklandas na. Magpulit ha, baklandas na. Yes. Lula yun, bila-bila ka, no? Yes, alin na nga ako kali ice cream, halo-halo kali ka masan. Yes, ito nga po. Teka mo na si Christian, si Lolia. Si Lolia naman. Garo man sila. Hindi mo disturbo. Yes. Kakaon si Matlo sa lalo.